Maayong buntag maigsoon, magpabilin kita sa pagbarog, atong kuhaon ang atong mga Biblia o atong dunganan sa pagbasa sa Nehemias Kapitulo 1. Nehemias Kapitulo 1. Atong dunganan sa pagbasa mga igsoon. Sa bulan sa Kislev, sa ika-20 nga tuig sa paghari ni Artaxerxes, samtang dito ako sa Susa, ang ulohang syudad, si Hanani nga usa sa akong maigsoon, miabot uban sa pipila ka tawo gikan sa Juda. Gipangutana ko sila bahin sa mga Hudiyo nga nahiuli gikan sa pagkabihag ug bahin sa Jerusalem. Sila mitubag kanako nga kadtong nahiuli gikan sa pagkabihag nagkalisod-lisod o gibiay-biay. Guba gihapon ang kutawg ang mga ganghaan sa syudad sa Jerusalem sukad sa pagsunog niini. Sa pagdungog ko niini, milingkod ako ug mihilak ug nagbangutan ako sa pipila ka adlaw. Nagpadayon ako sa pagpuasa ug sa pagampo ngadto sa Dios. Miingon ako, O Ginoo nga Dios nga anaa sa langit, gamahanan ka ug Dios ka nga gikahadlukan. Matinumanon kagayod sa kasabutan ug naghigugma ni adtong naghigugma kanimo ug nagtuman sa imong kasuguan. Tanawa ako ug patalinghugi ang pagampo nga sa adlaw o gabii gihimo ni imong alagad alang sa imong mga alagad nga ang katawhan sa Israel. Pasayloain taon kami sa among mga sala kanimo ug ang akong mga katigulangan nakasala. Dautan kamig mga binuhatan ug wala namo tumana ang mga sugo nga gihatag mo kanamo pinaagi sa imong alagad nga si Moises. Hinumdumi ang imong giingon kaniya. Kung dili kamo magmatinumanon, pati bulaagon ko kamo ngadto sa ubang katawhan. Apan kung mobalik kamo kanako ug tumanon ninyo ang akong mga sugo, bisan pag magkatibulaag kamo ngadto sa layo kaayong mga dapit, tigumon ko kamo ug dadun ngadto sa dapit nga akong gipili, diin adto kamo magsimba kanako. Imo silang mga alagad o katawhan nga imong giluwas pinaagi sa imong gahom. O Ginoo, pamatia ang pagampo niining imong alagad ug sa uban mong mga alagad nga nagpasidungog kanimo. Itugot nga magmalampuson ako niining adlaw ug hinaot unta nga kahimutan ako sa hari. Ug niining higayuna ako maoy tigtagay ug bino sa hari. Ato pong basahon ang Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 10. Unya sa bulan sa Nisan, sa ato pa sa mga 4 na kabulan ang milabay, sa ika-20 nga tuig sa paghari ni Artaxerxes, samtang gitagayan ko siyag bino, nakita niya nga subo ang akong panagway. Busa giingnan ako sa hari. Nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton? Unsa may imong gikasub-an? Nahadlok ako pag-ayo ug gitubag ko ang hari. Hatagan ka unta o kamahalan ug taas nga kinabuhi. Nasubo ako kay ang syudad diin gilubong ang akong katigulangan, nagunob na ug nasunog ang mga ganghaan niini. Unya giingnan ako sa hari. Unsay buot mong ihangyo kanako? Busa nagampo ako sa Dios nga naa sa langit ug giingnan ko ang hari. Kun muuyon ka, kamahalan, ug kun maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Juda, sa syudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha sa tupad kaniya ang rayna. Magdugay ka ba didto? Kanusa ka man mobalik dinhi? Unya miuyon ang hari nga mopauli ako sa Juda o gisultihan ko siya kun kanusa ako mobalik. O gihangyo ko ang hari nga kun mahimo magsulat unta siya ngadto sa mga kadakuan sa lalawigan sa Tabuk sa suba sa Euphrates aron tugutan ako nila pag-agi paingon sa Juda. Giangyo ko usab ang hari nga sulatan usab niya si Asaph nga magbalantay sa iyang lasang aron hatagan ako niyag mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa syudad ug pagtukod ug balay nga akong kapuy-an. Ug gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya kay naguban man ang Dios kanako. Gipakuyugan ako sa hari ug mga opisyal sa kasundaluhan ug mga sundalo nga nagkabayo. Sa
Abot ko sa lalawigan, unahan sa suba sa Euphrates, gihatag ko sa mga kadagkuan sa lalawigan ang sulat sa hari. Apan sa pagkasayod ni Sanbalat nga taga Horon ug ni Tobias nga iyang sulugoon nga taga Amon, nasuko sila pag-ayo kay dili man sila gusto nga may magtinguha sa kaayuhan sa mga Israelita. Praise God. Magampo ta mga igsoon. Balaan o gamahanan nga Dios, kami naghiusa ni taknaa. Tungod kay nag-ila kami nga ikaw ang labing gamahanan nga Dios, tag-iya sa mong kinabuhi. Takos yukbuan, simbahon ug alagaron. Ania ang imong mga katawhan, andam nga mamati sa imong mga pulong nga imong ipadayag sa imong balang espiritu pinagi sa imong alagad. Salamat nga ikaw magaabli sa among igdulungog, nahuna og salabutan aron among makinabuhi ang buot nimong among ikinabuhi karong panahona. Panalangin ang matag usa o Dios pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Malingkod ta mga igsoon. Atong gi-welcome ang tanan sa atong iglesia karon. Ingna imong tapad nalipay ko nga naa ka karon. Imong kilid ingna nga welcome. Kay labaw na tong gi-welcome ang pulong sa Dios ug ato makaigsuonan nga miduyog nato pagsimba sa Luzon, Visayas, Mindanao ug sa ubang dapit sa kalibutan, sa kadagatan ug sa kamad-an man. Base sa atong pagbasa, atong uluhan sa atong pamalandong Rebuilding What's Wrong. Ang pagtukod sa unsay naguba. Rebuilding what's broken. No? So, when God's people are stirred with deep concern, steadfast commitment and strong courage, guided by true faith and trusting prayer, even the most broken walls can be rebuilt. Kung ang katawhan sa Dios mapukaw sa tinud-anay nga kahangawa, lig-ong commitment nga may kaisog, giniyahan sa tinuod nga pagtuog, masaligong pag-ampo, bisan taliwala sa daghang mga guba, kini mapatukod pagbalik. Ang tibuok kasulatan, sa tibuok kasulatan, matag higayon nga mulikoy ang katawhan sa Dios. Pagbalik kaniya, paghinulsol, pagbago, pagtukod, maoning panahon na mga kaigsunan nga makasinati sila o pagdisiplina sa Dios. Base sa Deuteronomio 4:25 ngadto sa 31. Ang Judges chapter 2 verse 7 to 10 mga kaigsunan, naghisgot ka na nga panahon sa pagpangulo o pagdumala ni Josue, ang katawhan nag-alagad sa Dios. O ang mga katigulangan sa iyahang kapanahunan nangalagad sa Ginoo. Pero sa diha nga namatay na si Josue, kay siya may nipuli pagkamatay ni Moses. Namatay si Moses, dayon nipuli si Josue. Namatay si Josue, nipuli ang sunod nga katigulangan. Nangamatay ang katigulangan, dayon mitubo og nanaghan ang mga kaliwatan. Og unya wala na sila kasunod sa ilahang pag-alagad sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan nga base sa kinaiya sa Dios, atong nailhan nga ang Dios gugma. Amen ba? Ang Dios maluluyon. Ang Dios matinud-anon sa iyahang mga saad. Pero ato pong mahibaluan sa iyahang kinaiya nga siya hustisya. Dunay hustisya niya. So mga kaigsunan,
ang pag sinati ni Nehemiah sa iyahang story dinhi sa Nehemiah. Usa ni katumanan sa mga kasinatian sa iyang katawhan nga wala mosubay sa iyahang plano o kabubuton, milikoy sila. O maunang may resulta tong giingon nga sa Ginoo, patibulaagon ko kamo. So natibulaag sila makaigsunan sa Babylonia, sa Persia, ang Juda, nahitabo nga kining niyang unang pagbalik nila gikan sa ilang pagkaulipon gikan sa Babylonia. Then ang ikaduha sa Persia, sa present nato karon nga nasod Iran. Kini si Nehemiah didto sa Persia tungod kay apil siya sa pagkaulipon, pero nahimo lang siyang sinaligan sa hari sa Persia nga siya maoy tig sinaligan, steward sa kupa sa hari. O nang siya nakasinati o kasakit tungod sa pagkaguba sa nasod, diin sila naulipon o mao na makaigsunan nga ako pong mahulagway nga sama sa nasod ni Nehemiah. Ang pangutana, ang ato ba pong nasod karon nakasinati og pagkaguba? Doon na ba'y brokenness, doon na ba'y pagkaguba sa atong nasod tungod sa mga problema, kalamidad o mga kasalanan nga nahitabo sa atong nasod nga may resulta og mga kasakitan sa kadaghanan. Our nation, our provinces, our cities and municipalities, the barangays, even our families, individuals are also experiencing different kinds of brokenness. Nagkalain-laing klase makaigsunan sa pagkahagba, pagkabungkag. And today, God is still calls believers to rebuild what's broken sa atong kinabuhi, sa atong mga relasyon, pamilya, sa atong komunidad o sa atong nasod. Diba, dili pa lang dugay, may abot nato si gibisitaan ta ni Bagyong Tino. Nya daghang mga kinabuhi nga nakalas. Daghang mga nag-antos, daghang mga nag-agulo, daghang way mga balay, daghang usa na lang ang nabilin sa usa ka pamilya. Mga igsoon, nakasinati ta og daghang mga pagkahagba, pagkaguba. Ang atong ekonomiya, ang atong nasod nakasinati sa korupsyon og apektado tatanan. So what can we learn from Nehemiah's example about how God rebuilds what's broken? Unsa man ang atong makatunan gikan sa panig-ingnan sa kinabuhi ni Nehemiah, kung giunsa sa Dios pagpahiuli ug unsaon sa Dios pagpahiuli ang guba nga kahimtang pinaagi nimo ug pinaagi nako. Makaplaga nato makaigsunan sa bersikulo 1 hangtod sa 3 nga si Nehemiah dunay kahangawa sa naguba nga parel. Ingna imong tapad kahangawa. Unsa man ang kahangawa? Duna siya gibati niya ang kabug-aton sa kadakong problema o kasakitan. Pila na to bation o kabug-at kung dunay imong igsuon nga kanang himatyo na or kanang nagtinga na or dunay igsuon nga naay dakong problema, bation ba sab nimo ang kabug-at? Dunay may kauban sa trabaho nga kanang hingatawa kay siya, siaw kay siya, pero panahon gani nga hubakon siya,
murag mulugwa ang iyahang mata, inig tukar na sa iyang hubak, kana bitawng itom nga mo aksyon na og wala, nga inig hubak na mo, ana siya. Nya, kami pod magtan-aw mga kaigsunan, mura pog mapugnan ang among gininhawa, kay murag muapil man pod may sayang pagbati. Si Nehemia mga kaigsunan, pagkadungog niya sa balita, sa iyang igsuon, bahin sa mga nahiuli gikan sa pagkabihag sa Jerusalem, mingon ang iyang igsuon nga nagkalisod-lisod o gibiay-biay ang mga kaigsuuna nato didto sa Jerusalem. Matod pa sa versikulo 3, guba gihapon ang kuta ug ang mga ganghaan sa siyudad sa Jerusalem, sukad sa pagsunog sa pagkasunog niini. Ang word nga broken down sa Hebrew nga pinulungan gitawag nagpaurats. It means violently scattered and shattered down. So grabing kanang dili lang lusno kundi bungkag yun. Mauna ang sitwasyon sa kahimtang sa Jerusalem. Ang ilang paril, wasak, guba, og ang mga tao nagkalisod-lisod. The walls of the city symbolized security, protection, dignity, and divine blessing. Ang Jerusalem vulnerable kaayo sa atake, sa kaaway. Sayon ra kayo silang sudlon, daog-daogon og himong ulipon panamastamasan sa ilang kaaway tungod kay guba. Og mauni ang nahitabo mga kaigsunan. Pagkabati, no? When Nehemia learned about the distress and disgrace sa iyahang kaubanan. Ngano man, siya tua sa palasyo nagpuyo. Og unya mga kaigsunan, ang iyang katauhan nagkalisod-lisod. Pwede ra ba kahang moingon si Nehemia nga okay ra mo magkalisod-lisod? Naabitaw ko sa palasyo. Pwede ra ba siyang moana? Pero unsa may gihimo niya mga kaigsunan? Verse 4, pagkadungog ko niini, milingkod ako og mihilak og nagbangutan. Dili lang igo nga nakabati siya, nakahibalo siya sa kalisod, kundili nagbangutan og mihilak siya sa presensya sa Ginoo. When I heard these words, I sat down and wept and mourned for days. Mihilak siya, milingkod siya, og unya, mihilak siya. Doon na ba yung mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga imong giubanan ang imong higala og hilak? Kanus-aman ka nakahinomdom nga ikaw giubanan og hilak or ikaw mikuyog og hilak? Nakasinati mi sa kami ni Mercy sa diha nga dunay bugat nga problema ang among anak og nabati ni namo ang iyang kabugat. Samtang naminaw mi sa istorya, dili wala namo tuyua, miapil pog lugmaw ang among mga luha. Ngano man, gibati namo ang kabugat nga iyahang gibati. Mausab na ang gibati ni Nehemia. Sa atong sitwasyon karon mga igsoon, moingon bata nga okay ra na silang nangamatay na diha kay makasasa man po ng lugar. Moingon bata nga
Okay ra po nang gibahaan sila diha kay gikurakot man ang kwarta. Or si Nehemiah mga kaigsunan, wala siya mo blame ni bisan kinsa, kundili mga kaigsunan, honest siya sa iyang kaugalingon nga pagbati, nga miduyog siya sa problema o kasakitan, pag-alsa sa kabugat sa problema nga nasinati sa iyahang nasod. Without mourning over sin, we may end up managing ruins instead of rebuilding walls. Si Nehemiah makaigsunan, unsa may iyang gihilakan? Ang sala ug ang epekto sa sala. Ngano man, kahibaw man siya nga kung mulikoy ang katawhan sa Dios, dunay disiplina nga himuon ang Ginoo. Ngano man, aron mahinumdom ang katawhan nga siya Dios nga maluluyon, Dios nga mahigugmaon, pero Dios pud siya sa hustisya. Amen ba? Sa imong hunahuna, kaya ba pahunungon sa Ginoo ang linog? Sa imong hunahuna, kaya bang pahunungon sa Ginoo ang bagyo? Sa imong hunahuna, kaya bang pasawomon sa Ginoo ang bagyo nga kusog didto sa dagat? Pero nganong kung atong pangutanon, Ginoo, nganong arimang gyud nimo ipaagi sa Cebu? Nabay nangutana ana, Lord, nganong ipahapit pa man gyud nimo sa Pilipinas? Nga daghan man kaayong dako man ang dagat nga pwede nimong dito paagion. I believe mga kaigsunan, ang Ginoo nanguhit nato. Nagpahinomdom nato nga kinahanglan ang Pilipinas muhinulsol ug mubalik sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Og si Nehemiah nag-ingon diri, nagpadayon ako sa pagpuasa ug sa pag-ampo ngadto sa Dios. There was a deep, a desperate prayer made by Nehemiah. He cried out to God. Kanus aman ang katapusang higayon nga you cried out to God para sa atong nasod. Para sa mga nasalanta sa mga nagkalain-laing matang sa kalamidad. Labaw sa tanan, pila na to may cry out. Tungod kay duna pay daghang mga tao nga wala makadungog sa maayong balita. Og nahibalo ka og asa sila padulong base sa giingon sa pulong sa Ginoo. Si Nehemiah iyahang gi-acknowledge niya kung kinsa ang Dios panahon nga siya nag-ampo. Iyang giila mga kaigsunan nga ang Dios labing gamhanan, ang Dios halangdon ug ang Dios matinud-anon nga mutuman sa iyahang mga saad. Rebuilding begins by remembering who God is. Doon na siya plano nga tukuro niya unsay naguba, pero sa dili pa siya makatukod, importante nga kauban niya ang Dios ug mailhan niya ang Dios sa ihang plano sa pagtukod. Nehemiah's confidence came not from resources or position. Dili sa iyahang posisyon o kinsa iyahang gisandigan, but from God's character. Ang iyang pagkadako, pagkahalangdon, pagkagamhanan sa iyang pagka-faithful. If we lose sight of God's sovereignty, we'll either panic
or rely on human plans. Forgetting God's nature leads to fear and frustration. Ang pangutana, how big is your view of God compared to your view of your problems? Kaya og unsay imong fokusan og tutukan, maunay magkaanam og dako sa imong pananaw. Sama pananglitan kung mukuha kag usa ka palito nga posporo. Bisag gamay kayo na, pero kung maunay imong fokusan og tan-aw, mahibong ka nga ang palito sa posporo mas dako pa sa punuan sa lubi. Kabantay ka? Kung maogyo imong tutukan og mayo ang usa ka palito, murag dako pa sa punuan sa lubi. The more ta mo focus og mawala na ang atong pananaw sa Dios, murag mas dako ang atong problema kaysa pagkadako sa Dios. Si Nehemia, wala niya wad-a ang iyahang pagpunting sa pananaw unsa kadako ang Dios sa iyang kinabuhi, taliwala sa daghang mga guba nga sitwasyon sa iyahang palibot. Unsa may giingon diri sa bersikulo 6 ngadto sa 8. Tan-awa ako og patalinghugi ang pag-ampo nga sa adlaw o gabi gihimo nining imong alagad alang sa imong mga alagad o katawhan sa Israel. Unsa may gihimo niya sa giingon niya, pasaylua in taon kami sa among mga sala kanimo. Iyahang gi-admitar o giila mga kaigsunan nga siya apil sa kasalanan sa iyahang nasod. Wala siya moingon nga, ana naman ko deres palasyo sa Iran o sa Persia. Kamo diha, pangayo mong pasaylo kay gidisiplina mo sa Ginoo. Mga igsoon, nang gilabot siya. Doon ako'y nakaila, taga Bohol, niya, panahon nga wala na bilin sila sa katong last trip nga biyahe gikan sa Bohol mga kaigsunan padong diri Cebu. Nag-hire sila og dako nga pambot. Nya 7 sila ka buok sakay sa pambot. Pag-abot nila kanang dool sa tunga-tunga sa Lapu-Lapu og diha sa may isla, nagsugat ang dagkong baod ug ang sulog. Og unya, usa ka nanay nga nagdalag bata, porti ng hilak tungod kay hapit na matangtang ang katig sa ilahang isakyan. Og mihilak siya og mingon nga, pag-ampo ta sa Ginoo, mag-ampo ta sa Ginoo. Unsaon na ni nato og mawala na ning katig. Doon na po'y kauban nilang pasahero, maingon nga, ayaw nalagsaba diha. Nganong mahadlok man ka nga, di man ni ato ang pambot. O gikasabaan siya sa babae mga kaigsunan nga, unsa may imong hunahuna kung malunod ta, di ka maapil. Mitubag ang lalaki, ako lang tong gisulti para mawala pod ang akong kahadlok ug dili ta mga hadlok tanan. Ngano man kay mga lunod sila, sug, baod. Dunay mga panahon baka makaigsunan sa atong kinabuhi, ilahara tong problema dito. Okay ra man ta diri. Wa man ta bahaa. Wa man ta linuga, wa man ta bagyuha. Mga igsoon, mingon si Nehemia, pasaylua in taon kami sa among mga sala. Wala siya mingon, paghinulsol mo sa inyong mga sala.
Mi-identify siya mga kaigsunan sa sala sa iyahang nasod. Verse 7, sa may giingon, dautan kamig mga binuhatan og wala namo tumana ang sugo pinaagi sa imong alagad nga si Moises. Sa atong hunahuna mga kaigsunan, ang atong nasod sa Pilipinas, nakasala kaha batok sa Dios. Sa atong hunahuna, ang atong relasyon sa Dios, duna kay kang-ah tungod sa mga sala sa atong nasod. Mingon si Nehemiah, Lord, nakasala mi. Nakahibaw si Nehemiah nga base sa saad o base sa Deuteronomy chapter 30 verse 1 to 5, iyahang girecognize nga ang kasinatian nila usa ka pagdisiplina sa Dios tungod sa ilang disobedience. Tungod kay nag-ingon ang Dios nga ayaw ko ninyo pasuka kaysa diha nga magsimba kamo og laing Dios pati bulaagon ko kamo. Unsa ka sala sa atong sa atong Pilipinas? Korupsyon ra ba? Doon na ba'y pagsimbag Diyos? Necromancy, killings, abuse, trafficking, tanan mga kaigsunan, drug abuse, drug addiction, lost sa media addiction, naa ba? Daghan mga kaigsunan ang kasalanan sa atong nasod nga kinahanglan nato pangayuag pasaylo sa Dios. Nag-agulo si Nehemiah tungod kay kung dili maghinulsol, dili mo balik ang katawhan sa Dios, kahibalo siya nga disiplinaon sila sa Ginoo. Sa diha nga makasala ka, kahibaw man ka o makasala ka kay magilty man ta. Unsa may imong kinaiya? Imo bang tabunan ang imong sala? O imong isulti, Lord, nakasala gyud ko. Lord, pasaylo ako kay ako ning nabuhat. Wala tabuni ni Nehemiah ang sala sa leaders, sa iyahang nasod. Wala siya maingon nga, wa niya gi-blame nga corrupt ang among nasod o wa siya gi-blame mga kaigsunan. Pero nagpakabana siya diha sa mga pag-ampo. Pila na to nagtinguha nga magpakabana diha sa pagdangop sa Ginoo. Mga igsoon, wala ko magdasig ninyo nga inig panahon sa rally, magdapunta dito og mga explosive ha, kay magpakabana ta. Dili ni mo ako gipasabot, kundi magpakabana ta sa pag stand in the gap sa naputol og nabugto og naguba nga relasyon sa tao ug sa Dios. Sa atong pangutanang, unsa may mga broken walls nga atong nakita sa atong palibot. Unsa may broken walls nga imong naobserbahan sa atong palibot, sa atong komunidad, sa atong lungsod, sa atong nasod. Unsa may naguba? Ang verse 8 to 9 nag-ingon, hinumdumi ang imong giingon kaniya. Kung kamo magmatinumanon, pati bulaagon ko kamo. Ngadto sa ubang katawhan, apan kung mobalik kamo kanako ug tumanon ninyo ang akong sugo. Bisan pag magkatibulaag kamo ngadto sa layo kaayo mga dapit. Tigumon ko kamo og dad-on ngadto sa dapit nga akong gipili. Diin adto kamo magsimba kanako. Then si Nehemiah mga kaigsunan nagampo og pabor o kalampusan.
Imo bang nabati nga ang Dios karon mga igsoon nagtawag nimo to pray, to repent, to pray for and intercede for our nation? Imo bang nabati nga nagtawag ang Dios pagampo, pagpaluyo sa mga nawad-an o kinabuhi? Nabanlas ang ilahang mga dili lang kabtangan kundi kauban sa pamilya? Imo bang gibati ang tawag sa Dios paghinulsol, pagbalik ngadto sa Dios aron matukod pag-usab ang maayong kahimtang sa atong nasod? Dunay usa ka Koreano miingon siya nga niadtong 40 ka tuig ang nilabay, ang Korea nangandoy nga naa sila'y piso. Kay dako kayo dako kayo ang value sa piso sa unang panahon. Nangandoy sila, si Reverend O, pagbisita niya diri sa Pilipinas, miingon siya nga maayo untag ang Korea mapariha sa Pilipinas. Makita nato ang dakong revival sa Korea mga kaigsunan. Makita po nato ang gintang sa pag-angat sa ilang nasod ug sa ilang nasod. Ug nagtuo sila mga kaigsunan nga ang revival magsugod sa mahinulsulon nga kasing-kasing. Tungod kay ang kalambuan sa nasod nakakonektar sa pagpanalangin sa Dios. Si Nehemiah, nagampo siya sa verse 11, mayon siya, "O Ginoo, pamatia ang pag-ampo nining imong alagad ug sa uban nga mga alagad nga nagpasidungog kanimo. Itugot nga magmalampuson ako nining adlawa." Pila nato nagampo og kalampusan? Amen. Nagtinguha ba ka kalampusan sa imuhang trabaho, sa imong pag-eskwela, sa imong negosyo, sa imong future? Nagtinguha ba ka kalampusan? Dili sala o dili sayop mga igsuon kung mo pray ka og success. Si Nehemiah nagampo siya makaigsunan nga, "Lord, itugot nga makasinati kami sa imong pabor, nga makasinati mi og kalampusan." When prayer precedes the plan, God's favor follows His people. Sa diha nga unahon og haniga nato ang atong mga plano sa mga pag-ampo uban ang kaalam og pagkonsulta sa Dios. Nagtuo ta makaigsunan nga ang katawhan sa Dios makasinati sa iyahang pabor. Usa ba ka moingon nga, "Lord, nagampo ko nga ang imong pabor akong masinati." Nehemiah prayed with boldness and belief. He understood that success in rebuilding depends on the favor of God, not the favor of man. So, when prayer is neglected, pride takes over. So sa diha nga we start relying on skill rather than surrender. And the walls remain unfinished and broken. Kada plano nato, kada damgo nato sa atong pamilya, business ug uban pa, importante mga kaigsunan nga pinandungan sa grasya sa Dios. Amen ba? Pangutan na imong tapad, nagampo ba ka sa wala pa ka nagplano o nagplano kadaan ay ha ka nagampo? No? Ang sunod mga kaigsunan, makita nato sa verse
chapter 2 verse 1 to 9. Unsa may nahitabo sa chapter 2 verse 1 to 9? Nining bulan sa Nobyembre sa Nisan, samtang si Nehemia nagdala sa bino, nagtagay sa bino o iyahang gidala kini ngadto sa hari. Nabantayan sa hari nga masulubon kaayo si Nehemia. Nganong doon na may tigtimpla, tigtilaw, tigtagay sa wine? Nganong unsa may implikasyon ana makaigsunan? Ang tao nga sinaligan sa kupa sa hari, maunay tao nga taas, usa sa mga taas og ranggo. Kay ngano man, doon na may posibilidad nga ang mainom unya sa hari makadaot niya o butangan ba o dili maayo para mahilo siya. Mao nang critical kaayo ang role sa steward sa cup. Appearing sad before the king was risky. Cupbearers were expected to show joy. Yet Nehemiah's burden was greater than his fear. Ang pagdala o bino ngadto sa hari, kinahanglan nga walay makitang pagduda ang hari pinaagi sa panagway. Pero nabatyagan sa hari nga nganong nagmasulubon man ka. Tanawa ko na imong tapad og mao ba nay dagway ni Nehemia. Nakabantay ang hari nga malipayon man ta kakaayong mag-serve nako og wine ngano man nga karon nga mura magbitay kay imong limugmugan. Ngano man nga mura man og mugot kay kakaron. Unsa may imong gikasub-an. So nakabantay na ang hari mga igsoon nga subo kayo ang naong ni Nehemia. So, nahadlok, mingon si Nehemia, nahadlok ako pag-ayo o gitubag ko ang hari. Hatagan kaunta kamahalan ug taas nga kinabuhi. Nasubo ako kay ang siyudad diin gilubong akong katigulangan. Nagunob na ug nasunog ang mga ganghaan niini. So mga kaigsunan, mauning gipadayag, honest si Nehemia sa iyang gibati sa sitwasyon, sa iyahang lugar. Unya, giingnan ako sa hari, unsay buot mong ihangyo kanako? Verse 4, busa, nagampo ako sa Dios nga nasa langit, o giingnan ko ang hari, kung muuyon ka kamahalan, o kung maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Huda, sa siyudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. So dunay request si Nehemia, naghangyo siya og pabor nga tugutan siyang papaulion. Og unya naghangyo siya nga muhatag siya og sulat, no, sa mga kadagkuan nga nagbantay didto sa iyang agianan sa suba sa Euphrates nga paagion siya padung sa Huda, o sulatan niya ang magbalantay sa lasang aron po tagaan siya kahoy pagtukod sa naguba ug nahagba nga paril. Og sa verse 8, og gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya, kay nag-uban manako ang Dios. No? Si Nehemia mapaobsanong mihangyo og pabor sa hari, og ang hari mitugot sa iyang hangyo tungod kay
nag-uban man niya ang kamot sa Dios. Mga igsoon, bahala og unsay kahimtang sa atong palibot. Ang importante nga imong masinati ang pag-uban sa kamot sa Dios sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Kinsa kay makagunob nimo, kinsa kay makalupig, makakuha, makaaway nimo kung ang kamot sa Ginoo kanunay nagpandong nimo. Kaya ba ni Satanas nga muguba nimo kung ang kamot sa Ginoo anaa nagpandong nimo? I believe mga kaigsunan mao ni ang nasinati ni Nehemia nga bisan sa iyahang sitwasyon, sa iyahang plano sa pagtukod, nahimo ning malampuson tungod kay anaa ang kamot sa Dios nag-uban kaniya. When God's hand is upon us, even the hearts of kings turn toward His purpose. Nehemiah stepped out in faithful action and God supplied supernatural favor. So sa diha nga ang kamot sa Dios anaa nagpandong kanimo. Even earthly powers align with God's purpose. God works through human authority to accomplish His divine plans. Ang Ginoo, pinaagi sa iyang gahom, mugamit bisan ang mga ungodly people, iyahang gamiton para ma-accomplish ang iyang purpose sa mga tao nga giubanan sa Dios. Ang pangutana mga kaigsunan, do you trust God's hand in your life even when the path seems uncertain? Imo bang gisaligan ang gahom, ang kamot sa Dios nga nagpandong sa imong kinabuhi bisan sa atong gilakwan nga libaong way klaro? Nehemiah's journey teaches us that spiritual renewal always begins with a burdened heart, a believing prayer, a bold step of faith. Before God rebuilds the walls around us, He rebuilds the heart within us first. Amen? It is never too late for a new beginning in your life. Matod pa ni Joyce Meyer, mga igsoon. Unsa ta kasensitibo sa atong palibot, sa mga hitabo sa atong nasod. And God is calling you to be the Nehemiah of today. Ang Dios nagtawag og mga Nehemiah karon. Ingna imong tapad ikaw na. Nehemiah began with burdened concern, continued with believing prayer, and acted with boldness. His story reminds us that God still rebuilds what sin and sorrow have shattered. What broken walls around you is God calling you to see, grieve, and rebel? Are you willing to obey God's call and commit to His cause? What specific step can you take this week to join God's rebuilding plan in your home, in your heart, in our communities, bisan pa sa atong nasod? Sa ako nang giingon nga God is still looks for Nehemiahs today, men and women who will rise from deep burden of concern, committed to prayer and courage to rebuild what is broken.
Daghan sa atong mga generation karon nga dunay broken nga kinabuhi. Helpless and hopeless. Ang uban maghikog. Mahibong ka nga dato man ta nganong maghikog man. Ngano man tungod kay dunay kahawang sa kasing-kasing nga ang makatagbaw mao lamang ang atong buhi nga Dios. May we rise like Nehemiah with compassion in our hearts, conviction in our prayers, and courage in our hands to rebuild our families, churches, communities, and nation for His glory, for the good hand of our God is upon us. Pila na to nagtuo nga ang kamot sa balaan nga Dios nagpandong nimo og nako. Lord, ayaw itugot nga mawala ang imong kamot sa pagpandong sa matag pamilya, sa matag estudyante, sa matag tatay, matag nanay, matag nagtrabaho mga igsoon. And ang tawag sa Ginoo nga magpakabana ta. Sensitibo ta nga mamati ug magpakabana ta sa epekto sa sala sa atong nasod ug andam tang mo balik mo hinulsol sa Dios. Usa ba ka mo ingon nga Lord, himo akong kabahin pag-restore sa naguba nga relasyon sa pamilya, sa nasod. Andam ba ka motubag sa tawag sa Dios? Nga Lord, himo ako, apila ko Ginoo, nga mahimo kong kabahin sa pagtukod sa naguba nga relasyon. Atong awiton ning awit mga kaigsunan nga Heal Our Land. Manindog ta. Awiton nato ning Heal Our Land o mao ni atong tinguha mga kaigsunan nga base sa giingon sa Dios ngadto kang Solomon nga kon ang akong katawhan magpaubos sa ilang kaugalingon, mangita sa akong naong og mo sa likway, mutalikod sa ilang dautan nga binuhatan og paagi. Ako nga naa sa langit, mamati kanila og mopasaylo sa ilang mga sala ug moayo sa ilahang yuta. Heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Sa di pa mo padayon mga kaigsunan ang atong nasod nakasala batok sa Dios. Apil ta. Kinahanglan ta maghinulsol. Lord, nakasinati mi sa nagkalain-laing mga kalisod, kalamidad, problema, kamatay. Imo ming gipahinumduman nga kami mo hinulsol ug mobalik kanimo. Magahinta o mubo nga panahon sa gahin sa paghinulsol, pag-ila sa kinasingkasing nga pagdangop sa Dios. Kung imong gibati nga magbarog lang ka, nga magampo, maglingkod, kung gusto kang muluhod, feel free mga igsoon nga muampo ka. Samtang mag-awit ta padayon ining awit. Heal our Our land. land, Father, heal our land. Among gihinumduman o Dios. Hear our cry Ang and epekto sa sala turn nga our nation back among nahimo sa among nasod, Lord God. Ang daghang kasalanan Lord, sa among nasod, heal Lord. our land. Hear us, O Kinabuhi, Lord. nakalas. Heal our land. Kalamidad,
sa sala, sa idolatry, sa corruption, sa kilis, daghan pang matang sa sala, O Diyos. If my people will Forgive us, O humble God. themselves and Hallelujah. Thank you, pray. Jesus. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal the land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive their sins and heal our broken land. Lord, we vow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from my wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Father God, mao kini ang among cry sa among kasing-kasing, Lord. Among gihinulsulan ang tanang mga evil and wicked ways, sins, Ginoo, sa among nasod nga Pilipinas, Lord. Nakita nimo, Dios, ang tanan namong pagkadautan. Pasayloa kami, Ginoo, sa tanan nga mga sala, mga epekto, Ginoo, sa sala nga among nahimo, Lord, ingon nga nasod. Limpyuhi kami, Lord. Lord, nagtinguha kami nga mabalik ang maguba nga relasyon. Guba nga relasyon sa pamilya. Nagtinguha kami nga ayuhon og balik, Lord, ang among yuta, Lord God. Father, we pray for godly leadership, Lord God, with wisdom and integrity who leads our nation, Lord God. Tungod kayo og dili maayo ang mga leaders, Lord, dunay epekto usab namo nga naa sa ubos, Lord. Busa, Ginoo, we plead for the blood of Jesus to cleanse us from our sins. Lord, himoa kaming takos, and Lord, we pray for your divine favor nga magpadayon ang imong pagpandong sa imong balaang kamot sa matag usa, nga imong tipigan og palambuon, Lord, sa unsa mang matang sa mga kalisod sa journey nga among naagian.
ug among isalig kanimo ang among future. Ang matag pamilya, matag bata, batanon, estudyante, nagtrabaho, mga nanay ug tatay, mga hamtong Lord. Among isalig kanimo ang among future. Mga negosyo uban pa Lord, ug gamita ang matag usa Lord nga mahimo ming builder Lord of broken relationship. Broken and hopeless lives. Bless each one today, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Sa pagtapos, atong pasalamatan ang Ginoo. Balaan o gamahanan nga Dios, kami mapasalamaton sa imong presensya sa among taliwala. Salamat sa matag usa nga nagahin sa ilang hago, sa ilang oras, sa ilang panahon. Aron Ginoo sa pagsimba, pagyukbo kanimo, ug salamat sa fellowship Ginoo sa matag usa ug sa kalinaw kalipay sa balaang espiritu. Bugkusa kami uban sa imong gugma amahan ug ang kalinaw sa balaang espiritu ug panalipod ug ang grasya ug gugma ni Ginoong Hesus masinati sa tanan. Imong palambuon ug panalanginan ang tanang mga paningkamot, mga negosyo ug mga panarbaho sa tanan mga kaigsuonan, tanang mga estudyante, tanang mga kabataan ug mga hamtong Ginoo, magalakaw sila nga imong gipanalanginan nga nagmalambuon. Pinaagi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen.